Lagi ng itsurahan na tong asawa. Nya, love. Na-satisfied ka, love? Satisfied mo lang. Kingagikan. Natural ka man. Namugas akong palalat kay... Sasay, nga na ba ko la, basta humana na to, ana-ana to Jack. Maghugas yun ko sa akong palalat. Ano ka, uy? Okay ra ka, murag magkagkanang. Murag, kakanungan ka ba? Kanunon yun. Yun lang. Ay, nasagog ina. Love, ay sagog ina, love nga mag-punan na po na to. Ano unsa? Ano sa pay buhato na to? Ano unsa mo? Ina ba? Manak panghugas Love, wala ka pul love. Nakaduha na ka na ko, love. Nakaduha na ka na ko, love. Duha pa na. Ano unsa man taong kataas pa may kay oras gusto pwede nimo? pa ta Pila na mag-inoras. karon si mong gusto. Tub ka nang mapulan ta ba? Love, napunan lang jud ko, love. Ikaw man to napulan. Ayun, matanaw. Paita, magpahuway. Magpahuway ko, Mapahuway tag mangihi. Matugo. Matugo. Ano? Masa tutugod taon. A few minutes later. Lab. Love. Mana, sakto na. Sakto na, love. Mana na, love. Mana. Mana ang Kay ikatulo. kapoy na kayo, love. Mana ang ikatulo. Yan na pa may ikatupat, kalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam, ug soon and so forth. Love, maluoy taong ka na ako, love. Kapoy na kay ko, love. Stress na kay kong naong, love. Papahuya sa Stress taong, na rin love. kaning naunga nga kagwapa gyapon na. Ano, love? Taga-adlaw naman ta mag-sigtur, Jack. Sa usa ka adlaw, dapat 10 rounds. Sakto na ta, love. Kapoy na dyan kay, love. Tinadyo ka po yan, love, ba? Gamay na lang dyan. Madali dyan ko sa hospital, love. Luya lang dyan kay ko, love. Ay, mulago na ko yung dugo, ani. Style na, love. Madali na ko, love. Dada! A few minutes later. Ano ginana naman ka, uy? Sa una ako pa may butakal. Karon ikaw naman. Lalo kayo, inigmataan niya. Puro Jack na po. Ayasa na lang ikaw, di na namadahan. Sakit na juga ako, sakit na tanan, sakit na sa riyo. Mas maayo dyan, buwagan na lang tika sa riyo. Muli na ko sa mga sa riyo. Layas na ko sa riyo. Magasan yun na. Uh-oh. Saan ka bag? Oh my god. Oh no! Lab. Jisa! Asa ka oy? Ya, sakit dia pun. Pwede ako. Ha? Di man ipatuog tambal. Uy. Ang Diyos na naman man buang. Uh-oh. Disa. Ano ka oy? Gusto ka Disa, di ko ka ganun buang. Ha? Ako bana. Ano man? Ako bana ba? Puti ng adik ka. Ha? Adik na gayo. Dili na sa tumuan na si Sario. Dili ba? Dili naglapo. Dili sa adik. Nagag-adik niya. Ako ang pasabot ako. Asa man adik ba? Adik siya. Adik na kayo sa palalat. Adik siya. Adik na kayo sa palalat. Palalat ako ba? Ay, sus gabuin kanindot uri na natuman na. Hoy, paminaw ra gud sa una mao na gipangita nimo sige kag ingon na kuan. Ya ko kay bukang bibig puro turjak. Pero di naman na maayo. Alas taga-adlaw naman. Pero sa usa ka adlaw, napo man sad. Uy, nindot ba ninit kung ba nang ina na? Nindot good lagi. Buo na gipangita nimo. Sakit na akong palalat. Na tumong pakas bana nako. Disa. Sus, og di mo ko hiton, di ra pod mamukas paita lagi Disa. Pero muli na ko sa mo tinadyon mada. Uy, kay mo og gyapon day uli-uli ka pasan mo si imong bana bay pag di na lang ka muli. Ipatara na la permente imo hapulan lagi na. Di na di ko makatagam na. Hindi ko papahuyon niya. Bisag usa ka oras lang. Grabe makapahuy man gago og matug na siya pero dali kay mo mata. Kaya dali kay mo barog. Basta di na ko. Na, lang nagreklamo sa Imo naman ang bana. Dili ikaw kay sa una. gabi gabutak ka akong bana lagi kay. Tanawa. Bisig na ako sa CR adtuon ko, magkaon ko, wala. Magtuwad lagay ko, may bawna ko, nanay kalit mo ganaana. Mao na. Kay sa unang daga pa, ang babaan di sa permente gusto Hoy, laki mo sige na. kag ingon eh. Kung ba na rin asiran kay maturjak pa mi. Oh, nya karon. Turjak na sa imo nuna ya karon. Pero nagmahay ko eh.
Dili na pula na juga ng turjak ba? Di okay ra jud unta mo sige mo tinudyak kay mabuntis ka. Yo mo kay buntis-buntis. Okay ra na Jisa, basin ori mabuntis ka. Dili lang pas lang kay. Pila ko daghan na kay mag anak. Ay sa ko. Uy, wa Jisa pa. Ayaw paglakaw. Ayaw paglakaw. Hoy, asa man ka? Bukura to sir. Bukura to. Digandagan man yan siya noon. Napuang ka na po to. Bukura, di ko to, kay gigukod, guna ko to. Lab! Asa ka, ha? Asa ka? Di na lagi ko la. Maluoy taong ka na ako saryo din ako. Makigbuwag na ko nimo saryo. Ano na magigbuwag man ka? Uy, nga ka ba? Nga magigbuwag ka, asa magigdram ka rin bag? Malayas na ko. Mubiya na ko nimo lagi. Kay kapoy na kayo. Taga-ulis. Magsige lang turjak. Gamay kilid. Makita lagi atong malamion na. Pangit, wala. Magpanglignat, ano, tanawa Di man good, ha? Unsa man buhaton sa magpartner? Napakasali, sige na Ba na tam... Magsige na pamaak. Bukod na kay katanawa. Wala na. Napapasa mga ripis. Ya, mintras kaya pa. Banat ta, naunsa man ka kaysa nagtiguang na to. Ulubot na ba mag-abot na to? Nakaplano mo ato ko sa pulis kaya reklamo na tiga kay. Sa reklamo. Huy. Ikaw ha, sa una. Sa una. Oh. Ikaw may silusa kay ka. Silusa kay ka. So karon, ano yung buhaton sa bana basag silusa ang asawa? Ay, lalo yung maluin to ka na kasana nyo. Dali, uli na dres balay. Dali. Dili na lagi ko lang. Dili kay maanad ra ka, maanad ra na imong bilahan. Di ba? Di manad na. Sus, maanad ta na kay magturjak sa ta. Dili lagi ko mubot. Turjak ba? Puan lang kayo. Ako ang puli. Seryo ka nang dili na siya patorjak. Dili na. Kapay sakit ako palalat lagi. Dako na Gamay ra nang kayo. happy na na. Pwede ka nang. Kami lang sir. Ano ba dambi? Ay, ilang kay si Jisa kung asawa ako ah. Love, sila na sang Sugat okay, para makarelax ba? Sugot naman ko sa una, di man kumusugat karong sugot lang ko kay para makarelax ni ako ba. Kay sakit na jud kayo ba niya. Apdos na kayo kay wala ni buhay sila na pagbe. Sir, kami lang sir. Wala na sa Para makarelax po Jisa. Ano, uya dali na sir. Ay, Ay, na kanang. sir. Mo sugot ko kung na si Jisa. Ha? Siya. Sugot sang. Siya kanang kamong tulo ang naa ba. Okay ra na. Pamahaw paniod to panihapon snacks. Pamahaw paniod to snacks panihapon midnight snacks. Okay ra ka sir. Ganun sige, ha? Tara. Tara mo balay dito asa man ta? Tara dito. Pangawango naman mo.